Radio Kagambana Live Report. Bukas sa posibilidad si Plaridel, Misamis Occidental Mayor Gadwin Handumon sa mga posibleng pagpalambo pa sa Camp Arayao nga nahimutang sa Barangay Tipulo, sakop sa maong lungsod. Lakip sa gitan-aw nga kalambuan mao ang posibleng katukuran sa airport sa maong lugar, sanglit na himo ng insurgency-free ang probinsya sa Misamis Occidental. Matod sa mayor nga usa ka maayong lugar ang Camp Arayao alang sa dugang modernisasyon sa armadong kusog sa Pilipinas tungod aduna kinilapad nga luna. Apan giklaro niini nga wala pay master plan ang maong plano sanglit, sugod pa lamang kini og nagkinahalan pa og dugang pagtuon. Gisiguro ni Mayor Handumon nga dili mapiktuhan ang mga katawhan nga ninimuyo sa ubos nga bahin sa maong kampo sa higayon nga adunay pag-develop sa lugar, particular na sa mismong kampo sa mga sundalo. Iyal ta kayo kay naman ta sa coastal area. So ug doon naman gani mga kuan pa modernization sa kampo sa tingali ning Campo Arayao nga part sa modernization usab sa military. But as I've said, naay mga area nga nara sa daplin kayo nga dili na matandog ang ato mga katawan. Na muna ilang ipaabot nga makaangkon ta sila, makakuha sila og titulo sa yuta nga mahatag nila. Nasairan nga mukabat sa kapino 160 nga mga pamilya ang namuyo sa ubos nga bahin palibot sa Camp Arayao nga nagtinguha usab nga makaangkon og titulo sa yuta nga ilang tikad sulod na sa taas nga panahon. Ang maong tinguha sa mga residente ang suportado ni Mayor Gadwin Handumon nga personal usab nga mitambong sa gipahigayong panagtagbo sa maong mga residente kauban ang mga personahe sa Department of Agrarian Reform Misamis Occidental ni adtong nakalabaing semana. Alang sa DEX, Didi Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si WD25, May Ann Lumongo, Danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.